ug sa tanang mga naminaw karon. By the way, I am a 28 years old from the city of beautiful people, Ormoc City, Leyte. Tagan biyang taga Ormoc anhi nga napuang pod ni Mary o Gabriel. Guys, lami jud kayo ang tago-tago no. Ug motuo kay ko anang kadlawon kay mutukhang. Bitaw, nag-work day ko sa private hospital sa Ormoc City. Ug ang akong Gabriel nganlan lang natog, Kevin. Inassign siya sa Camp Downies, black ni iyang uniform guys. Ug natoy time nga magkita nami. Excited kay ko kay matukhangan na jud tawon ang usa ka tuig na walay bisbis. Perting ugahan na sa buwak. Sa moto, nga naligo ko para hawanan ang akong buwak. Ug imbis omega painkiller akong ibutang kada gabi. Lotion na nato para humot-humot ug maayo na lang mamilit sa iyang kiting ako ang lotion. Sa moto nga pagsakay pa lang nako sa motor, di na mahimutang si sir. Pagyakson ako niya. Gakuspod ko naniguro na jud ko kay Gors na biya. Pasulod pa lang mi sa lodging house, hulbaan na kay ko. Basin tuwad-tuwaron ko. Ug wala jud ko nasipyat. Perting tuwad-tuwad jud. Lami man pod. Masuko pa jud si Kevin kay saba kuno kaayo ko. Ako siyang giingnan na nga may pa nangita kag uyab nga amang kay ug magjugjug mo magsanyas-sanyas ra agyawa. Unya, mamukaw pagid siya og alas 2 sa kadlawon kay ninggahi na pod intawon. Ug mangihi og alas 4 sa kadlawon, mamukaw na pod kay dili nakatulog og balik. Unsa pay buhaton, jog-jog ganorn. Bitaw. Tinuod jud guys, nga basta pulis, kusog kayo og energy. Kay aside sa dako, mura po siya nag-training kay perting balintong-balintong man. Perting singuta bisan naka-aircon. Ug mas labaw pa jud kay mo explore sad na sila guys. Maabot bisan asa nga kanto sa katre. Hasta ang unlan na akong datulan para shock kayo. Dili ra kayo sabod. Bitaw. Ug ang pinaka-worst kay 30 minutes ay sa mahumanoy. Maabdan na lang og kauga ang buwak. Pero si Kevin, perting abdi ka paghihapon. Grabe ka kapoy. Mura ko gikulata. Pagkaugma, wala ko katrabaho Pero swear guys, lami kayo mo higugma ang pulis. Kay aside sa secured ka, permisad ka nga posilon. Lami man san mahigugma kay hasta lapalapa niya ako mang kaunon. Ka jud Kung kaunon gani, kaunon san. Diba? Ug para kang Sir Kevin, I love you. Amping permis sa work, ug naara ko permi nga imong tukhangon. May from Ormoc City. Sana all na imo tukhang.